up? What's up? What's up mga boss? Mga sir! So tirada na ito mga boss. Today's vlog mga boss is atatag Mako. So kung taga diri ka sa Lagom, katuod na ka-alapit na inadalan. So atata sa ano, famous na halo-halo dito sa Mako, sa may Burns. Burns ba to? Lagi Burns. Grabe ng Burns. Kasi na na features sa TV. Kay sugod na sila sa una. Ginagmay pa karon na successful na. Kung gikan kag Mati or gikan kag Gobjen, Mati, dira dapita pauli diri. For sure, kabalo na mga sa dapit na, mahapit gun mo. Kay mo palit mo halo-halo. Either take out ninyo or inyong kaunon or dine in dira sa ilaha. So tara, let's go, let's go. Woo! Alas 5 na, alas 5. So kung kita nyo mga boss, no, under construction yapon dre. Yapon na siya tago mga boss. Island na siya. Tapos sa tunga, naiposte. So hopefully dre dapita, ayag na siya. So shoutout sa itong mga barangay. Shoutout sa itong city government Tagum. Yun, patuloy para parahin nga pala project. Yes. Okay, banking. Rap, lamia. Becilin. Ano na? Grabe, inakuhan nyo na. Ginaplex ang ligid. Saka. Okay, reduce speed. Hindi mo na banking na RV na to. Oh, shout out bro. Ay, may atog. Gikan may atog boundary. Kapit rin ng banking. Yati ka. Yes. Yan na, may mga cyclists, may mga bikers. Shout out bikers. Okay, may ta. Ba't naging magtao ron? Naging siguro complete. Naging kita tao. Wala, nagsumba. Nagsumba. Nata. Kita kagi dito kayo, nag-jogging. Nag-zumba. Yan, dito. Mga nagari mga boss, diba? Overlooking. Nabot, makita pa niya sa video. Pero ang tubang ni dagat mga boss. Nice. Nalay nag-zumba. Ayos tayo dari. Tagahapon mo na dari. Siguro lang kan. Yung program. What a view mga boss. What a view. Nice. You know, what a scenery. Pag dari mo balay, okay kayo ba? Noon ka. Tayo buntag, wala mo stress. Medyo hayag kasi mga boss. Kaya kan, katbang kayo sa adlaw. Yun na, nagkita ako mga bikers. What a nice view. A chop. So nice kayo mga boss. Okay no? Murag ma-copyright tatani. Kinay music. But anyways, money view mga boss. I hope na nagustuhan ninyo eh. One of the unique na place sa Mako. And then kanina mo ni City Hall nila. Orange. Municipality of Mako, Postilla Valley. Public office is a public trust. Nice. Okay, let's go. Yan mga zumba, mga fitness. Zumba. Thank you. Mako.
Mako Municipality of Mako. Tara. Pakabos na ta. Okay. Downhill. Harap. Downhill ang mga bikers. Aduh na tayo mga sugat. Okay. Oh, grabe. Downhill. Oh my god. Downhill. Let's go. Yeah. Okay. Mambid mo pasulod sa Mako. Kailangan terminal ako. Excuse me. Okay, narata na. Abot na ta sa verse. Halo. Yes sir. Please, no face, mask, no entry. Social distancing. Yan, daga tao. A few moments later. Yes, halo. Sarap. Okay. Let's go. Kanan ako mga boss. Halo. Tara. Kailangan tao. Salamat ang magdali-dali kay Mamit. Salamat Burns. Halo. Let's go. Kailangan paspas para pag-amo sa balay. Ang halo, murag yung pag-halo-halo. Dili murag na gihalo. Bruh.